Good morning mga kagahi. Breakfast ko ni Ninja, mananigligo. Medyo kuan siya mga kagahi. Naghilo gamay. Nagpainit may ganina. Wapita na mo init. Manang ugma na laman. 6:30 to 7 man siya magpainit. Sakay wa man jud ning baga mahinog dagom. So naligo na raman mi. Si mama may nagligo, asis ra ko kay mahadlok pa man ko. Wa pa man pay trabaho sa mama kay Holy Week man. Namira pag isang outfit. Para mong patanawon na isang outfit. Ilig man isang pananggot. Kinananggot pa man. Nananggot pa magatang bibi. Uy, naghanang man. Sige, pananggot na kay arong mahaman. Pikas na pad. Hamang ibali-bali. Naghaman dari-dari na pad. Sakit na kaadyo. Harang giantos kay arong mag-produce pa si jagdaghang gatas. Sikreto ra ni. Sige, yan. Radyo kuno pa sup-sup. Uy, nalibang man. Maupay pag-ilis. Siya agdalaman. Dali, libang. Namira bagsarok. Salamat di ay sa naghatag dyan mga outfit. Kini dyan sa ni, nagi ka ni sa Little Olivia's PH. Arang ipakita ni Junja. Kani haraning pinalit sa tabi-tabi. Ag-uban ni dyang medyas ug sarok. Katong uban nga hinatag di masigo. Kay dakuan man si dya. Tugnaw ka be. Init magud ka ajubi kinahanglan liguon jud kay arang inita. Naghang ti dyan medyo dako-dako gihapon ni. Pero mugamay ra ni siya mga pila ka adlaw. 3 days old na mas bibi. 3 days pa mi. Sakit pa kaadto ang mga kasamaran, sakit yung mga baligkawang. Ganina kay duko-duko nga na kay nakalisid-lisid man pugong dan ligo. Kay mangaway man dya. Wa pa si dya hiplak. Dali ra unta. Magilika dyan nga mabasa. Kasi bakog mahuso ba? Huh? Ini man na bakog mi finamik. Minim sa kong mi pinamik. Ay, karabingot-ngot ta. Baghubag pag ang samad. Minan manina haog. 3 times a day. Okay, grabe pa dun ka. Ngut-ngut. Hindi man dahil laling mahimong inahan. Labi nagnganing bag-upag. Kuan, daghan kayo ma-discover sa ibang galing yun. Mataranta ko nga na. Ang ligo nga na. Mataranta pa ko. Sa kukuan. Kuan ni, may finamik ni. Pikas sa tabi. Balihan sa pikas. Mainam sa tada ni itong pinreliver kay ang sakit ah. Agahang gibuhat. Tung matog si baby. Matog. Bug ko kay arang haga akadjog di ko matog. Intonsis ko dani. Sige pataw hilak-hilak ni Ninja dani kaya gahe laging gatas gamay pa man. Wa pa jud magawas ang mga gatas ba mga kolostrum pa. Pero bahalag manghubag niya tang suso di jud ko mo give up og pasuso ni. Imo ra man ni pamaagi gid nga mudaghan bitaw gatas ja simpre mukaan pud mga sabaw-sabaw sa mga healthy nga pagkaon. Kung kaya ng lubot. Tawa ko ganyan sa ng lubot, no? Na, lagi. Sa kaya maalis na. Ano ra kay mo ko aning puso. Anong di maigo. Mapit na bitawit siya. Happy naman good. Nah, sanggup pa more. Timpa ko gatas mo? Gatas? Timpa ko gatas? Aha, dala kay mainom pa ko. Pagay ra kog tambaw bigol ho. Kinahanglan jud na makapainit ug ma madula magdimudag.
Dag-ig ganina. Nandiyan na ma. Ang pupugot ma. Kaya walang tubig. Butangan. Ilalimahin mong inahan mo. Panggaan yun yung inahan. Agang togro mga 3 ka oras. Tanan ang isagol. Pero di straight. Gabi eh. Kaya mamataman siya. Mga jo. 1 hour and a half. Mga jo na po siya gatas. Ya, agang pasuso po niya. Usapod ka oras kaya hinay pa man mususo. Dugay man mabusog. Nang bilar dyan. Pero huwag mo dako na ng ijang stomach. Diyan mo daghan na pagang gatas. Magpump lagi ko ron. Magpump man di ay ko. Magpump. Manual sa ato kaning order ko og electric ko pa man mo abot. Dapat tayo nagandam na kudaan dan ni ba. Huwag ko mag-expect na ano ni day. Lisod ay glaki kay mas kuan siya kasud mo suso. Iti mailan na og ikatasan siya kay magngana man. Yung manginingan sa naom, manginingan. Jaog ka na nay. Kuan na. Busog na siya, mura na bubuhi. Nga na, relax na ganyang lawas, balo pay-pay na. Naning lamag gijang naom sa ang kuan. Bukten, maulian na nanja. Gijang sanina, gikan ni sa Olivia. Little Olivia's PhD. Ay, sorry be. Kani hinatag ra ni gijang sarok. Hinatag ra na. Diyan na naman na itaod kay jag mata. Nagsiundoy makagaya ang gisug ug papalit og isda kay ang gipatanda nila na nagtatay kay wala kitaw didto kay nang lakaw mag mga tawo. Ang pahatdan sila sudan kay basig ani sudan dito ba kay basig winning suroy. Kay ladyo man lagi en taon dito sa merkado nag-agad lagi mig nay mo suroy dito og isda. Hi! Hello! Palit mo sa kong isda nga presko kaayo. Dahil pa sayang gwapo ka sir. 420 sir. Dami ni unang pirito sabaw. Spanish. Lami ba na? Spanish? Lami lagi na Spanish. Isda. Gisugo ko sa usa. O man ka mag-ingon gapon. Kitong kan ba sa parcel? Buhi pa doy. Cameraman. Wa pa. Ang buhi una ang pagkuha. Na. Isda po mo isda ka daw isda. Muli magkasan dan. Muli. Karon ganing tawag si Adi na muli ko basig man hapon daan ito. Hani mo kuan? Wa nakatud ako. Hani ito rin. Tungko anis daw kuan. Kuan. Nay. Hani buti. Di na kay Di di kuan na. kuan ng alig. Gitagaan akong ali. Di katong sa kuan lagi 400 lagi. Dawan ko yun na. Okay, man dito. Joy, taya na naman inyo ng 100. Hari ka dahang kwarta. Di gipahatag yun ang floor lagi. Anak. Pahatag na kayo wa makamagnon gapon nga namo day bayron nun. Oh, kumiyo na po may pamaritihay na. Nah, masih kuat ada tu doy, salam murah murah Yun ni bank. tangan kami. Di ko ana katong nabayad sa kuan. Tug na pas Ano ba mga dia pod. may kuat? Hindi benta nagbata o di na magsugit ka do. Di kuan kanang unang gabi kanong gabi eh. Wa Kita to. na siyang tusod. Katog. Gabi lami man gabi tug na. Katog na pugka. Nakatog na pug ko pero sa mata ni isa kong sikaran. Na magmata-mata lagi po. Kapoy pa man pug tama na ko man ka bawi pa sa tug jod. Karon nakatugtog nagbata.
Kasi na magkuhan. Pero deh tusok karon. Na kada karong hapon pud na pod. Buka magbuka na doy. Buka naman tay. Makakita-kita na gali kay ug mo usibog ko gamay. Sipat. Mukuan may damat musunod man pod pero di pa dud paspas. Para mga semana siguro ang mga do ka semana. Kani nga di ka na makalingaw eh. Sa kabuan makalingaw na na. Laka po ko makaidis ko bud ka mahadop ko na may kas bukton. Mabatuli ada doktor. Wa. Ay mga tuli. Natuli na may noon to kay na naman pikoy. Kon hatod di bang okay wa mo uban dito. Di tam bisita pud to mas pastor pud nga taga San Miguel ba katong Maninay. Nabuo na kong karne. Kinsa ko. Chuy, macho. Buwang na. Magkuha mong gupugos labhon nun dari si babaw. Nadi na po na. Na, kuha na kay maglabar ko spikas. Di rin ba na kailangan ginaglaban ulit tag. Turan pa na. Di atura drokos ba maglaba? Lisere ko. Kalibutag. Mahadlok ko ba kay basin humok pag mga buko gana ba dali pa ma. Kumawa pala ka adto. Arang kumawa. Kumawa pala ka adto. Parang kumawa. Dako yan makapila ka pound. 3.6 Eh, kilo na na. buwan na mata. Ko na. Ako kay 2.5 ra mag Kaning hang tuhod ug tong tiil nga ni kadake Wa ba mo kapos siya? ning niwang siya kay ning dake man bukalit. Ako mura maglumni kag mga anak ko 2.5 ra man. Kato sobra man mura maggalon. Buwan lagi mata. Buwan kanahon. Dake Nga lagi misto. amo lay to painit ugma kay kuan man nayilo man siya. Initan og kuan. Wa may init ganina. Sorry ka tay. Maghipos pakos ka ng kuan pod labhonon. Ado, nabita pa ingon lang pagkuha ra mo. Dili. Basta mga Basta ba ka lugar ko ang ngadto. mga Bernes wa mi diha. Tulo ospital. Aw 11 12 man siguro. Mga tumo 11. Kuan lagi Martes Miyerkules nga na. Ana sa GF Lunes may opisina ng Lunes. Ito na pa na eh. Hinay. Nama isda hanggang isda. Kadadaan ay kuno. Na ko muna ito. Kadadaan ay kuno. Uy, pan. Sangat hindi ay. Amo ni grabon sa pamista suman sabag-sabag. Kabuhan. Dili naman na doy. Ayo te, kura. Ako mangulin dito. Ako na kadaghag tubig ito sa bahay, sayang pod. Dapat yung wala to. Unsa man? Masin. Na ako'y washing dato. Tapos bahay. O may taos bahay, pikas antang pato. Silaw nagkaglabag kuan. May inang kaning Dinugan. hospital. O paman po tayo ag bata kay kon paman to itom. Ha? Dinugan di ay. Wa man. Wa Ano kay Jeppe naman ro di na mas una. ani anto ko ba sira. Ako'y tighipos sa diaper ni Flor katong unang gabi ika duha. Das isang gabi eh. Kami sa una kay mag-antos mo. Kusog ko sa dugo. Kuan ka grabe habol bakbak ng mga anak. Lampin lay ko na yung mama podcast ko jug Bye. kami dai lampin man pud mi. Kat Dahil naroon sa una. mga lagi. Nang kuan na inang ka. Nagdaghan ka ng dugo. Lagi sa una. Katugan sila mi. Katugtog na sila. Di na pras koan, makatog na magbata og kanang koan. Kita na batas pusod labi nagmugahi ng pusod. Lain na po puro magpuso doon lang binutang ang puso. Lain man. Tao. Lain naman. Wala nang may bigkis. Makatog na magbatag 30 minutos. Makatog na. Makatugtog na. Pusod to sakitan to pusod. Napong sakit-sakit ang hapon. Kaya Ko- ikaw mo pang binghi. Kato ko nung inject sa Basta tiil. gatas. Why problema kay di nakatasan ng bata. Kuan na po, pang pagatas na po mo ko anon ron. Magsige nagsabaw. Ana rin pa nagbibiro ni Jo kay di po na maanad. Di gali na mo kuguson. Di lagi mo pagbibiron. Oh, nga anak na. Laki. Aloy. Di aras pisa 4. Ano ba taron? Size. Size na. Moto na ko, nay, tay. Sige. Aloy. Na, kasada. Sige kanjo. Lawan paloy. Nadugay ko na to sinjo. Kumusta man sila? Ah, chika-chika ra. Ang dyan. Kumusta mas tatay? Sa may tuloy na tatay.
Tatay na dud kuno ko. Anja. Sige ra pugis sige ra pag binuang to na. Tatay. Yung magi nautan na si Jadoy, ngana. Kamusta mo yung anak? Arang kaliwat nimo. Sila rin itong duha. Sila ra uli ko jantan anja. Kana sa tog na pod. No, kaya na, disturb man sa ganina, kay da may diyang mga friend. Saba mag diyang mga friend. Gitok si Ja, oy. Stricto, oy. Gitok si Ja, kay... Daghan kag labunon oy tungag sako. Ha? Imong labunon na to tungag sako ang gida kay labhan. Gikas puti. Daghan na to kay mamantog buntis pa ko. Sikog ihi. Si ilis man ko, ilis man ko kada ihi. Ilis ang bata, day kang ihi ko. Ilis pa ko kuan, napkin. Ka.